Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mona. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Di na. Recorded by Radio Mo TV. Ondang na sa imong pag-eskwela muna. Ha? Nga naman pa? Pasing nagtuo ka nga ako mahibaw sa imong binuhatan nga nagsige lang kaglaglaag kauban sa imong mga amiga. Ah, Maumpundo na lang ni Disbay. Tabangin ang imong inahan sa mga trabaho nun din eh. kalaay ba ning ni Artas Bayo eh. Unsa ka ano kun mangita na lang kong trabaho. Musugot ka nga, mangita kong trabaho pa. Ay mong sugot na lang ko kaysa magsige kag laglaag. Kung gusto gyud kang manarbaho mo na ako'y kailas sa syudad nga nangitag mo bantay o bata. O sa man ganahan ka. Sige ma, musugot ko pagkayaya kay laay kayo magsigig pundo din sa ato, uy. Pangandam, kay hatod ti kaugma. Kadiyot sa ha, kaya ako pangandaman ang inyong gatas, ha? Kadiyot lang. Kalisod ba din ang trabaho, uy? Duha mo din ang kabuka kong bantayan ng bata. Asa man ka wala, oy? Hindi ka makapahilom ang mga bata. Katutuyan, narin mo hilom. Kadiyot lang, di, kay nagtimpla pa magukugatas nila. Timpla. Ay, pagyaya diha. Banha na mga bata, oh. Hoy, mao din hinungdan nga ni pauli ka. Opa, dili makaya pa, uy. Duha ka bata akong bantayan, good. Unya, pag umangkon sa kong amo, hilas kayo. Magsipangasaba na ako kung mahilak ng mga bata. O diyaw sa may plano ni mo ron. Pundo lang ko na dinis ato, ma. Unsa pa? Laki ka ila sa Cebu nga nangita katabang? Ako igagaw nga tuwa sa Cebu. Nangitas doon siya kauban sa iyang gitrabahoan kay ni pauli na kuno iyang kauban. Unya, imo kong patabahoon dito pa? Ay mag-agad ko nimo. Aon sa man mo trabaho ka kay ako kay hatod sa Cebu. Ha? Sige pa, ihatod ko sa Cebu kay mo trabaho ko. Recorded by Radio Mo TV. Okay ra kasi mong trabaho din Diamond na. Okay raman, te. Ayaw ka balaka. Kay buutan naman ning atong amo. Mao bitaw na ako nabantayan, te. Pag binuutan lang yun din ha, aron magdugay ka. Dali aras panahon, uy. Walang ibaw, eh. Tulo naman ko katuig din sa akong kinabahuan. Manangid ako sa akong amo nga mapauli lang ko sa amo. Kay gimingaw na ko na lang mamagpapa. Kumusta naman ka na, uy? Okay ra taon, ma. Oy, nakauyon ka tingali sa imong gitrabahoan kay itambok-tambok man ka. Buta naman ko ang akong amo pa. Unya, mobalik pa ka og Cebu. Dili pa ko sure, ma. Kay, di ka po'y magigusig trabaho, ma, uy. Maglaglaag sa ako din, ma, kay gimingaw na ko sa akong mga friends. Kumusta naman ka, day mo na, oy? Okay ra, day. Hala, oy, nasamot magkagwapa, day, oy. Saba ka diha, day, uy. Tinuod bitaw. Uy, asa naman itong mga barkada, uy. Kay gimingaw na ba ako nila? Ako nag-chatan nga ni Aka. Mag-video kay noon na, aron malingaw. Maayo pa. Unya, asa man ta mag-video kay? Ato sa unahan, kay day bagong videokihan dito. Day, ay masa, Day, dili lang ko palabi, ha, kay di na ba ako anad og ginom. Ay kabala ka, uy. Ni ami nga muhatod ni Muruin, kundi na ka makabarong. Bantay, ha? O, lagi. Na sige, tagay pa.
Unya, unsa man, mamauli na ta? Ikaw, agad namin ni mo, day. Mamauli na lang ta, uy. Sakto na to itong ginom, uy. Ayaw sa mo pagpamauli. Kay akong puna ng inyong inom. Kinsa man ka? Ako si John Michael. Ikaw? Mona. Ayaw sa mo pagpamauli. Kaya akong puna ng inyong inom, ha? Unsa ma? Nainangita na ko? Oo, ganiharan na kinuwat nimo. Akong giingnan nga natog pa ka. Kinsa man ang nangita na ko, ma? Ay, John Michael, mangkuno to siya. Ngano naabot ka din sa amo, uy? Nga naman, di ka pasuloy? Pasuroy man. Nakalitan lang ko ba ngano naabot ka din sa amo? Ambot ba? Sukal lang nga nagkaila ta. Di naman ko mahimutang. Sige naman ko ganawan na nimo. Michael, Tinul bitaw. Dili ko mulimod. Gugma na ning akong gibati nimo. I love you muna. Daan pagid ko nga naka-like sa Michael nimo. Di ka naman to siya duol na tuoy niya, nihatag og mainom, unya nakikila-ila dayon nimo. mauli kitay. Unya, sa plano nimo? Imo sugton? Maayo ka, day? O kung may feelings ka niya, usog ta. Tinuod mon? Imo na kong gisugot? Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat ayo mon. Abi nimo, lipay kay ko, may mo na kong gisugot. Basta kay panggaalang git ko, ha? Umon, ako na isaan nimo. Unsay mamay kod? Oh, mauna mon. Mamay ko nimo. Ang buti mo ipasabot nga mga sawa na kanako. Mamay lang ko nimo daan. Para nag kanusa ta magbinyo. Ang uyab ang mag-anihan din eh. Opa. Oh, O kung sa to'y ingon nimo muna, mamay na siya nimo. Oma. Ay, usaman dong. Musugot ka nga pamayan na ning anak nimo. wow, kung kursunada ng tawanan ni mo na, wala. Papamaya na. Unsa may plano ni mo ron nga nahuman nakagpamayan ako? Sa sunod pohon, magpakasal na ta. Igo-igo po nga magkatigom ko. Ah, sige. Magagad ka nimo. Ha? Manila? Oh, Michael. Manarbaho na lang sa Kus Manila, uy. Total, dugay pa man sa tamag minyo. Sige. Patanbaho lang sa Manila. Kay mulaga lang sa kus bakulod. Magtawagan na lang ko niya pa, ha? Oo, sige. Pag-amping si mo pagbiyahe ha. Ikaw, sad. Amping permi. I love you, man. I love you too, Michael. Pila pa lang tani ko kaadlo din sa Manila. Gimingaw naman hinuon kong Michael. Ah, iring bakante na ako. Ako siyang tawagan. Okay na ba ko, Draymond? Maayo hinuon. Ikaw kumusta ka diya? Gimingaw naman hinuon ko nimo nga. Ni ako sa Manila. Sige lang, Kol. Magtawag ka na nila permi. Sa Miss Michael nga dili naman mo reply kung chatan. Ah, husto. Akong tawagan ng amigo ni Michael. Wali ka may bawo ka na namin yung Miss Michael? Part, mahimo ba ayaw ko binuangi? Dili ko ganahan sa mo kumitsya, Part. Part, huwag kong kumidya ni mo. Ta, punta ka ta. Kaya ako isente mo ang ilang mga pictures. Niya nag-isa ka picture sa amigo ni Michael. Oh, adi. Picture ni Michael umikaupan sa babae. Og sweet kaayo sila. Inuon kinayang may na siya, Guyab. Ganun gibuhat mo din mo na ako, Michael.
Nga naman. Sugdantang tagay, asa ng baso. Wa ko magahom nga makahimo ba sa pagluib si Michael nako. Sa pagkakaron, ni anak ko sa Cebu ug nagpadayon ko sa akong pag-eskwela. Dili na lang putob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalang kaagi ni Muna nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayong gipangayo awit kinaguluhan. Di na. Tama na piskaluy iuwi. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba na sa kaagi karon? Nung kaning usa ka babae nga nagtago sa address sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Desa. Recorded by Radio Mo TV. Day, naabi mga military din sa tong bukid. Ha? Mao ba? Anya, day. Naarabay gwapo ay. Ikaw ang kitay, uy. Dali ka makabantay, no? Basta gwapo. Ay no, dahil sa kigbatig na akong atong bantayan. Ano yung katas gwapo? Ang mahagid ka, uy. Lagi. Gisa, Pa, nga no? pagluto og daghang utan ha. Para unsa man pa? Atong idalit sa mga military. Mao ba pa? Kita din may maluto. Nag-ihay og voluntaryo ang mga taga-dinhi isip pasalamat sa ilang serbisyo sa atong nasod. Mao nga mi-offer koron nga lutuan sila og utan Bisaya. Mao ba day pa? O sige na, lihok na. Kadaghan sa nimo pangutana, oy, lihok na. Kaon na mo. Imo ni sir, oh. Thank you, Miss, sa'yo pangani mo? Ako? Das ako. Jason sa ko, Miss. Pwede makik-amiga ni mo? Pwede man. Jason, day ang panganday. Dahil siya to kung giingon ni mga gwapo, day. Aw, siri mong pasabot. Oo, uy. Nga no, dili day kagwapuhan niya. Kagwapo rin niya, Ningon sa day kong batig na hong. Day, feel na ko no. Ganahan siya ni mo. Huh? Pag sure di ha, uy. Dili na natin mula ana. Kay pila na sila kabuan din, he. Unyag, manguyab siya ni mo? Ambot lang. Uy, nangambot. Sa ato pa, dunay dakong chance, no? Ikaw day ba? Bisag wa na sa kung huna-huna. No, imo gyud kong amungon. Ano no? Pila naman sa edad nato, uy. Mag-19 na kahata. Sakto na yung edad nato ang maguyab-uyab, uy. Day. Thank you, nga giubanan ko ni mong suroy din sa inyong bukid. Uy, sa pa yan, Jason, uy. Wa mo sa kikibuhat rins, bay. Abi ni mo, Des, ang tinuod. Di man gidunta ko gusto mo suod aning military ba? Mao ba? Hmm? O niya ano nasud man ka? Nga akong papa, mo yung gusto nga magmilitary ko. Kapila namin maglalis bahin niya, pero yaman gi kong pugson. Gusto gid siya nga musunod ko niya. Mao ba? Oo, napugos na lang sa ko kay tiguwang naman gud. Lisod na kung hatagan na kung kahiubos ang akong papa, basta niya atakihon sa kasing-kasing. Sabi ni mo, masukad sa akong pagsudi ng military. Karon pa ang gidayon na nga, mibati kong kalipay. Nga naman. Ang naila-ila man ti ka. Jason. Kung sugot ka, okay ba ni mo kung manguyab ko ni mo? Jason. Isaan ako, Des. Mahalon og panggaon ti ka.
Jason, Kana dayon, ayaw pagdugay-dugay. sure ka, day? Sure kaayo, day. Sus, kung ako'y payigi panguyaban, anak, no? Gisugot dayon na nako, eh. Wala dagang puna-una. Day, Gisugot ako nimo? oh Jason, Yes! Oh, I love you, Des. I love you. I love you too, Jason. Uyab mo na, Jason? Opa, Ako nawa man ko'y pagsupak. Kay naman ka sa kabuot insakto. Pero, ayaw lang palabi. Kay tingalig masakitan ka lang. Military ra ba na? Dili isab na magdugay din pa. Dili may tabong nga kalimtan, tika. Balikon ka ako ni mo din sa among bukid. Siyempre, Des. Ingon anak, tika kamahal. Isaad na ko, Jason. Nga balikon jud ko ni mo din Akong isa, Des. Jason, kadiyot lang. Kadiyot lang. Nganong kitang tang ni mong mga butones sa kusinina. Pila na lang kaadlaw nga mag-stay ko din ug mamali na sa miglaing lugar. Basin taon-taon patang di makita. Jason. Please, Des, salit ako. I love you, Des. Jason. Jason. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wala ka tungay binuan mo sakit? O, day. Hala, wa ka magbunga ang gibuhat ninyong Jason, day? Ay, kinuo ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Mabdos ko. Dili gyapon makontak? Dili gyapon, day. Ayaw na lang palabi ka guol, day, uy. Tingalig baon sa unya ng bata sa imong tiyan. Dili na ka balik si Jason, day. Day, Tessa. Dako naman din ang tiyan nimo, Lisa. Lagi pa. Sorry pa. Ganong nagsuri man ka? Tungod kina mabdos ko. Naway ilhong amahan akong anak inigawas niya. Grasya na ang bata sa imong tiyan, anak. Kung unsa may nahitabo nimo, wa ko'y katungod nga manghimaraot nimo. Kay usahay ra ba, kining mga sayop nato, mao kini naghulma nato kung unsa ta karon. Pa, Ayaw ka balaka. Kay dinhi sa atong bukid, dili ta magutman dinhi. Busog tas mga utanon dinhi. maugad pa. Og ikaw, aron dili na ka masakitan, ayaw na lang paglaom nga mobalik pa to si Jason dinhi. Dili na pa. Sus, pagkawa ko magdahom nga kaluha man day ang imong anak, babae o lalaki pag yun.
O di nga puting dakuha sa imong tiyan ato. Lagi pa? Wa sige ko magdahom. Abi na kog usara, duha man di ay. Mga anak, sige na. Pag-ilis na mo. Kay magdungan tag panihapon. Na, si Mapilmay. Unyara ko na siya mukaon. Oy, dili pwede ha. Kung buhi pa to yung lulo karon kasabaan gid mo. Dili pwede nga dili magdungan og kaon. Og dili pwede nga pahuwaton ang grasya. Sige na, dali na mo. Ayo! Hala, Oh, kinsa man ron? Desa? Jason? Nganong karon ka na magpakita? Taas kayong istorya. Unta, paminahon ko rin mo. ma, kinsa na siya, ma? Oh, may anak na di ka? Anak na to. Usa? Oh, ikaw ang among papa? Papa! Oh. Mabil, si papa niya! Kinuo ko. Pagkatakot sa kong pagkuwang ninyo. Huwag ko magdahong nga may mga anak na deta ug dagko na. Desa, pamawi ko ninyo. Isaan na ako. Pasabtaon ako sa tanan. Una ti kadawatod pagbalik sa kong kinabuhi. O sige. Paminaw kay pasabton ti ka. Ay pagbigyan ako nagkamali nang akong di na maulit. Sa dihang nauli day si Jason sa ila, nasakit iyang papa. Og siya mismo, mo'y ni atiman. Og sa dihang namatay iyang papa, niundang sa pagkamilitary og nang-apply sa trabaho gyud nga iyang gusto. Og ang hinungdan nga wa siya makabalik dayon nako. Tungod kay sunod nga nasakit iyang mama sa dihang namatay iyang papa. 10 years sad sukad gawa mi magkita og balik. Pero karon niya, iyang gituman iyang saad nga balikon gid ko niya. Dako sa kong pasalamat niya kay makita man gyud nako nga grabe ang pamawi sa akong mga anak. Ingon man nako. Sa sunod buwan mao na ang gitakda alang sa mong kasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Meron ka mga ikalang kaagi ni Desa nga taga Tuburan, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, pagbigyang muli. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, o mga sukin di paminaw, kasing-kasing kung gidapit sa sablakada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi kinaglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong tatampo nagdasangan nga Brendo. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Jin. Brendo, Morning tinaw, Jin. Sa una pa lang, ganahan na kay ko nimo. Huwag karoon lang di ko na kay ganyan og sulti ini. Huwag manginaon tunta ko nga, di ko nimo pakyason. nga nung malimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa kunin mo, Bren. Kung mo na, imo na kong kisugot, Jin. Oh, Brendo, uyab na ta. Salamat, Jin. Nga wag ko nimo pakyasa. Salamat kay kayo.
Unsa man ning akong nadunggan nga balita, Brendo. Nga uyab naman ko numuan ng Gina. Ma, uyab namin Gina. Ay, nga nung kana man ang imong gipaguyapan. Ha? Kaya nga naman ma. Wagid ko makauyod ang nagkaliwata. Nga naman. Ang mga igsuon, ana, na ay mga kabit. Kung mauna imong maasawa, kuya og mga bit na. Uy, di na may tabo mo eh. Kay lahi na si Gina ma. Buutan na siya. Na, ingna lang niya. Suway bitaw. Mao ba? Walay ko mauyon ni sa imong inahan. Ay. Jen. Nga sa ato pa, makigbuwag na ka na ako. Ha? Nga nung makigbuwag man ko nimo. Ganahan di kang ipadayon na to atong relasyon. Unya, wa ko magustuhin si mong inahan. Jane, way labot si mama kung kinsa man akong gikugmaon. Maong bisag unsay may tabo, di ta magbuwag. Kay love ta kay ka. Salamat, Bren. I love you, Gina. I love you too, Brendo. Dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Unsa ka kung magbinyo na lang ta? Ha? Ngano ding nagdali man ka, Bren? Di man sa ingon nga nagdali ko, Jane. Gusto lang ko ba nga magkabaton kong pamilya? O ano ba yata magkabata? Hinoon sad. Mao nga gusto kong magminyo na ta. Agad ako nimo. Kung kaya na ko nimong buhion, sige, magminyo ta. Di agad mo mag-usa. Makigbidyo naman hinoon ka ng babae nga wa ko makagusto. Ma. Dahil mahimo ba? Pasagdi na lang ng imong anak. Dako naman ha. Nahibaw naman na siya kung unsay ang buhaton. Parehas lamog ang mahag anak. Ay na, ya. Alas sige pakigbidyo ang bayhana. Kay dili gyud ko mutambong sa inyong kasal. Unsa man? Mupadayon gyud kas pagpakasal nako. Bisag supak ang imong inahan. Sakto na ta sa edad, Jane. Maong mahimo ra ta nga magminyo nga kita ra. Unsa ka, Ben, kun mag-ipon lang una ta? Ha? Unsay mag-ipon ko? Unya na lang ta magpakasal kod. Mag-ipon lang una ta aron wa istorya. Musugot ka nga mag-ipon ra ta? Ngayon dili man nga uso naman na aron. Mag-ipon lang una ta aron wa ta istorya nga madungog. Kung may mong gusto, sige. Mag-ipon ta. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wa na ka regla, ha? Odong, Ibasig mabdos na ka day. ambot lang, dili ko sure dong. Palitin na lang hinoon kog pregnancy test ba aron maklaro ni. O day, magpalit ko. Dong, positive. Yes! Mahimo na day kong amahanin ni. Day, ang pingi kayo ng imong gimabdos ay ha. Ako rin mo trabaho day sa mga liho kuno di disbay. Ang pingi lang gini imong gimabdos day. Odong. Aray! Day, naon sa mga day. Sakit naman kaya akong tiyan, Dong. Lah, mga anak na tingali ka day. Maura barong buwana ang imong paabot day. Murag mga anak tingali ko, Dong. Dali. Dadon lang ka sa ospital day. Day, nga naman ang atong anak ha, nagilak man na. Hasol kay bataa, oy.
dili pagid bukaon. O pwede ka kita gibuhat din eh. Napay ang mangod ti manunon pa kayo at arti pa noon. Angel, ikaw na diha. Napagilak-hilak diha. Dili man ko bukaon na lampuan. Ayaw sa mga ko'y pasodaan ni mo nga umanisapi ni amahan ni mo. Oh, Gina, Nga naman dili tinuod. O sa may permi ni mong ipasodaan na mo, di ba buwad man? pasensya na gud ay. Saan nga, hinay man kita sa balhabal ron. Dagan naman kayo mga motor gud. Maugani nga makasapot kaayo. Kay wa patay tarong nga sudaan, di apagi anak ni mo nga nag-inarte pa gyud. Di gani ko makagwanta din eh, mulayas man ko ba? Oh, hey Gina. Salamat itaw nga arang-arang akong kita ron sa pagpamasayro. Malipay na ron si Degina ug ang mga bata kay magdakog lami kasudan para nila. Gina, mga anak, asa man mo? Dakoy gida nga lami nga para ninyo. Oh. Day. Oy. Ano pa? Oh, asa man si mama ninyo? Wa man lagi musugat ako. Wa man siya tinipa. Nilakaw man. Uy. Asa mo kuno sa paingon? Ambot lang. Da, dito ko sa kong amiga, oy. Si Bising. Nabot naman sa gikas Manila. Mao ba? Kuan de Brendo. Manangin ko rin mo nga moto ko Manila. Ha? Magunsa magas Manila. Nagkinahalan ko na og tao ang iyong gitabahoan. Maumukuyog ko dito kay manarbaho ko. Di na mahimo uy. Imong yung biyaan din eh. Imong biyaan ng atong mga anak. Ay, naunsa ka man in taon, oy, Brendo? Magbinugo man ka? Oh, Trabaho na akong atuon dito. Dili pa ka na nga makatabang ko nimo sa atong kalisod. day. Kung imo kong biyaan din eh. Kinsa naman mo atiman sa atong mga anak. Nagko naman na, Brendo. Di naman na kinahanglan atiman nun. Ug usa pa, mahimo ra man mo na ibilin sa mong inahan ba? Basta, ay gusto pa ka ha. Dili ka mahimong largas Manila. Kami nga nagis biyahe oy. Ay, mapauliw na ko eh. Magkapit na lang kong sudan para sa bahay. Angel, Dodong, nausan mo? Oh, nanong naghilak man mo? Gibiyaan ming mama pa. Gilakaw ang inyong inahan? Opa. Dinagdaw siyang bag. Og ingon siya mo ato siyang Manila. Kay dili ko na siya kaugwanta sa tong kalisod. Kinuo ko. Ibiyaan namin ni Gina. Gina, anong gimubalik gibuhat na mo? Nga naman, Gina! Okay saya, parang walang hanggan. Sa kawadon, gibiyaan ko ni Gina og nilarga sa Manila. Og pila ka buwan ang nakalabay, akong nasayran nga may lain na siyang kaipon. Wa gyud masayop ang akong inahan sa iyang gituoan nga mahimong magbinuang si Gina nako. Og sa pagkakaron, padayon kong naningkamot aron mabuhi na ako akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Brendo nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit yan ko lang tanging sayo. Sa kababay nga taga Magay, Compostela, Cebu. Ang gatong matatampo nagdasangan nga An. Recorded by Radio Mo TV. Day, Sab. Day off man ako karong Sabado. Manglaag ta? Pwede ra kaayo te. Kay day off man sa nako. Ah, sige. Kay medyo na busy man ta itong mga nangaging si Mana, good. Mamawi, taglaag ka ron. Ah, sige te. Manangita ni Papa. Ay, why problema anak ko eh. Sure ka pa nga okay ra nimo? Nga ikaw ra usa mahibilin din isbay? Wala kay. Ayaw kabalakan ako, nak. Nalipay sa kayo ko nga muhatag yun mo og oras sa usag-usa.
Kung buhi pa tos mama ninyo, malipay gito nga magtanaw nga nagpadayon ang inyong kasuon nga managsuon. Wa ko'y laing kasaligan pa. Si Ate Anra. Kamong akong pamilya. Salamat, Day. Tara, manglaag na ta. Cheers, Ate Ann! Cheers! Woo! Kalabad sa kong uwi. Ate Ann, Oh, higop sa ni sabaw o. For sure, labat yun kayo ng uni mo. salamat, Day. Sakto gid ka. Murag mabuak akong u. Ang. Ubay-ubay masugod kag na inom gabi eh. By the way, di ba? Nangagdang akong friend ba? Mag-club sila karon. Og na siya ko'y lalaki nga ipalaila nimo. Ha? Kinsa man? Ambot lang. Ato, tati. Para makauyab na kati. Labad man kayo akong uday, uy. Wa ko'y planong mulakaw karon. Ingon man mo inom. Ikaw na lang sa next time na lang ko. Ay, mao ba? Sige ti. I-update lang unya ti ka. Naunsa man ni Sab? Alas 2 na skadlaon pero pagyapon mauli. Last po din chat na ako nga naabot na sis club. Maura. Oh, siya na siguro ron ay. Day, dugay agud nimo. Wa na ko makabantay sa oras. Mao ba? Daghan kag nainom? Nga na mo nagkapoy mo kay nang naong nimo. Parte siguro nimong sayaw dito, no? Ato na ko sa kwarto. Matog na ko. Oh. Nga naman to siya. Ay, gikapay lang siguro to. Oy, nibaw na ka sa imno nun nga makahubog, makaduka, pagbiya na. Mausad lagi. Pero dili man ko na sa ingon ana bisag kapuyon og dukaon pa na sig maayo. Murag kid og lawom kay sige na una. Ay, nag-overthink ka siguro ka, oy. Sige lang. Ay, kay palabi ko na ako na agad. Maila na bitaw na, kay musulto na bigyan na siya ni mo. Wa kay trabaho niya? Naa, nga naman. Magkigpanglakaw ka? Pwede di ka kumpanan. Unya lang ako trabahoon inig uli na to. Naunta ko isulti nimo. Unsa man na? Wa ko'y labot ananak. Unya na lang nga inig human og kaon para dili ko magkadungog. Dili pa. Kamong duha ni ate akong storyaan ani. Tewas na sa tagaon. Ina, ready naming maminaw. Unsa man anak? Pa, magbinyo na ako. Unsa? Unsa? Unsa magminyo na kasab? Nga naman, na di kay uyab. Oh, og naka-decide na mi nga magminyo. Oh, Kakalit pagod ani, day. Wala gi ka magsulti na ako. Abi ba na ako guwatay gitago sa usag-usa? Dili ta nang butang kinahanglan nga imong mahibaw, auntie. oh. Kinsa man na tawhana? Nakaila ba ko, ana? Dugay na ba na nimong nakaila? Nga naman kapaspas man. Nagdali ka? Dahil dili na ba ingon, ana? Magdus ko! Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Ingon bitaw ko nimo nga nagidligi problema. Unya, unsa may desisyon ninyo, ha? Sugot mo nga, magpakasal sila. Wa may mahimo. Naa naman na.
At least na lang kabarugan sis lalaki nga nakapawabdos niya. Og pakaslan siya. Bisag unsaon og smile ni Sab. Pero nahibaw ko nga naagi problema. Congrats ninyo! Makita na ko sa iyong mga mata. Ay, kaluoy sa kumangod. Malipayon ba ka siya? Ngayon nakapanguta naman ka, anak. Kaya wa man ko makakita kalipay sa imong mga mata. Sab, nakaila kayo ko nimo. Dili kay ngon anak. Og nausab sad imong pagtagadi rin ako. Mahimo ba, ti? Kasagdi na lang kuno ko, bi. Lahi na akong kinabuhi karon. Kaninang ako umaabot nga anak. Og akong bana. Og sultihan ti ka. Malipayon ko sa akong kinabuhi mong ikaw. Mind your own business na lang. Sab. Saktong sa Jeday. Pasag din lang nimong manghudgod. Dili ko musugot nga dili ko mahibawon sa problema niya. Okay, sige, ani na lang. Naaramang gid mong tanan nagpuyo sa usa ka bahay, no? Panid-in na lang na siya ug ang iyang bana. Oo. Sikreto kong maniid ilabi na siyang bana. Kaya wala ba may makailan ng tawhana? Mahibaw ang ragilagi o niyag unsay problema. Mingaw lagi din ispay. Asa man kang mga tao? Hi. Ay! Jay! Buhi ko! Ano ba mong kakos man ka? Hala, sorry, abi na ko si Sab. Asa man din sila? Nangumpra man to. O, ningon man siya nga mubalik ra siya dayon. Bawa nga nagtuo ko nga ikaw siya. Pero, mas humot ka ni Sab. Okay. Ayaw ko basto sa gingon ana, ha? May adlaw ka rin ako. Nga naman, unsa may plano nimo? Nagtuo kang mahadlok ko nimo? Sige, buhata! Kay sumbong di ka ni Sab. Manyakis kang dako. Ti, mahimo ba? Maayo nga mo relasyon ni Jay. Ayaw pagbuhat-buhat og storya bahay niya. Wa ko magbuhat-buhat og storya, day. Tinuod lagi. May pagkamanyak ko ng bana nimo. O mo to yung gibuhat na ko. Ah, dili. Ibaw ko nga imo na gibuhat para magubang ang mo relasyon ni Jay. O basig nasuya ka lang, kay ako naminyo na. Samtang ikaw, wa pa'y uyab hangtod karon. Unsa? Day, nahibaw kang dili na tinuod. Kung mauna, pasagdi ko akong bana. Day, Sab. Sakto na ungay, gilak diya ungay. Wala gyud ko makaila sa kumanghod. Sakit kayo sig sinultihan ako. Wa ko mag-expect ka makastorya siya na ako ato. Sagdi na lang, God. Basin og dasan na sa iyang pagmabdos. Oh, gitsa na. Si Sab, nag-text. Te, sorry sa akong mga nasulti. Please, magstorya ta og balik. Adto ta magkita sa bodega nga atong duaanan sa mga bata pata. Magkastorya tagtarong kay Mingaw dito. Oh, sige, ato ayon. Pag-istorya mong tarong, ha? Ano man, ubanante ka dito. Pero, magpahipi ako, ha? Di ko maminaw ninyo. Sige.
Salamat, Besh. Asa naman ni si Sab? Tao-tao naman kung nagpaabot ni Dris Budika. Jay! Buhi ko! Buhi ko! Kinabuhi natin ko. Mabuhat na ako. Nimo na akong gibuhat sa imong manghod. O sige, buhati mo sa kumanghod, ha? Ano sa pa? Grape. Wa mo may buong. Nga namabdo siya nga. Wa siya uyab. Animal ka! Kahit giti ka. Tabang! Tabang! Buhi ko! Buhi ko! Da! Buok yung butiya. Kuyang palagi ka. Abis! Abis! Okay na ka, abis! Okay na ka! Polis! Polis! Magtawag kang polis! Polis! Ano na ipapriso? Ti, salamat. Salamat. Ganun mo makamagsulti. Nadlo ko. Ewan magkansiya ako masulti ko ni mo yung buhat o di mo yung ibuhat na ko. Sorry kayo, ti. Sorry. Sakto na. Sakto na na. Ang importante nga luwas na kakaroon. Kinsa pa tinugtawhada? O diin man to ni mo nakaila. Nakailang ka itong lalaki nga ipila-ila sa kong friend ni mo. Mauto siya. Pero wa yung dahog nga masuyok man day na siya. O katong gabi una, katuwa ka mo uban og dugay ko na uli. Dito na yung tubuya magpangihip na ako. Kinuo ko. Manatuan ako may bago si angay na kong buhaton. Dili ko makaharo kong tanaon ni mo kay Basin yung makastorya ko ni mas tinuod. Huwag dili ko gusto na inautang mahitabo ni mo. Nahalukay ko ato tingod. Igo na. Igo na, anak. Huwag na utang mahitabo na ako. Og sugod karon. Huwag na sila utang mahitabo ni mo. Kaya dili na ko masugot nga mulakaw ka nga wa ko. Dili di ka pasagtan. Salamat, Ate Ann. Salamat, eh. I guess I always will. Grabe ang kaluoy nga akong gibati sa akong manghod. Ingon adto na day kabukat ang problema nga iyang gidada. Og sukad adto, mas ni grabe ang akong pag-amping o pag-monitor niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Ann nga taga Magay, Compostela, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagkalahan, One Friend. Someone who understands me together and believes. Ang mga kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang iniining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod na kayon, dagang salamat sa inyong pagpapili. Ay, pastil lang. Dako gid kag pildi karon. Nya unsa man nimo? Patay dito ng joy ba? Bakit kaluoy na mga imong mga anak? Mas giuna pa ni mo imong pagpadugal kay sila mo. Day, sorry na, day. Ay, lang pagbiya, day. Saan ako, day? Di na ni mausap, day. Di na lagi, day. Please, day, Joy.
Ay na, pasensya na gyud mo oy in town, Jemar. Dili na gyud ko magpautang ninyo. Iwa pa baya mo makabayad ako sa last ninyong giutang dinis tindahan. Ako, maluoy ko sa inyong mga anak. Pero kung magsige lang sad kong kaluoy, akong tindahan sa boy makaluluoy. Unta makasabot ka. Okay ra nang. Nakasabot ra ko. O tala yung choice, ani. Kung dili ko haan ang atong tinikom. Dili ra magiging ang problema ba? Kung kay bawo pa lang kami kontrol sa mga kaugalingon. Dayjoy. Aw, agwanta gid ka ba? Saan nga gibikil man nimo imong asawa? Pasalamat na lang ka nga wa ka biyahe. Mauligi ba eh? Ay, si Joy maning nanawag. Adios sa kaya. Hello, Day. Asa ka? Nasa opisina, Day. Nga naman. Apa sa mis hospital. Ha? Si Marco nga tong anak dadon ko sa hospital. Pero di na maging riyahas ka init. O niya nang luspan. Oh, usa? Kinahanglan na itong i-admit ang bata. Na ay dengue ang inyong anak. Oh, Unsa, Dok? Kinoo ko. Dako-dako gitang mabayaran ani sa ospital. Unsaon man din ato? Ang tinigom na to. Dili gito makapaigo. Ano lang nagunaon na, Day. Mangita ako pagi. Mangita ko kahuwaman. Jemar. Bay, sorry gikay bay ha. Wagi ko'y kanang ikapahuwam nimo eh. Sa amo ko kanihit masag kaay ko ron. Sige lang, Bay. Nakasabot ako, Bay. Ug salamat. Pila na kaadlaw nga nagdindi ko aron mangitag kawaman ako kwarta pero wa magiging kawaman eh. Paita ini. Kinuha ko. Paselo ako niya akong buhaton. Bahala na ni. Kuhaon ko ni tinigom na mo ni Joy. Kinuha ko. Ikaw na'y bahala ini. Recorded by Radio Mo TV. Yes! Yes! Now go! Nakadaog ko! Yes! Salamat, Ginoo! Salamat! Di na yun yung problema sa ibayan sa ospital. Salamat kayo, Lord! Yes! Oh. Kadako gud aning kwarta ha. Diin ka ani. Day, doon ako'y isulti ni mo. Oh. Katong time ba nga na ospital sa Marco ba nga atong anak? Gid ko nakahuwam og kwarta, day. O ko kahuwam adto kay maging nagpahuwam na ko gud. Kuan day kining pasaylo ako day nga gigamit nako ang kwarta nga atong tinigom aron isabong. Unsa? Niusab na sad ka? Day, kalma lang. Last naman to, day, last na to. Di na gito mausab, day. Ang importante nga nakadaog ko, ug naluwas atong higayon ang atong anak sa bayaran sa ospital. Nabayaran na sa nako ang tanan natong utang, day. Ug wa na tayo naon, day. Ug kanang kwartahan nga akong gihatag nimo, day. Di ba niingon man ka nga gusto kang magnegosyo? Gamitan na, day. Gamitan na sa negosyo nga ganahan nimong inegosyo. Jemar. Asa may pahimutang ang mga bandol, ma'am?
Dinhidapita ko ya, palihog. Happy kayo kong asawa na. Siyempre, no? Dream gid ka din ako kini ukay-ukay nga negosyo. Nasahid ko day. Mayo gid unya po ng atong outcome aning negosyo day. Ikaw pa? Salig kay ko nimo. Salamat, Dong. Unsa? Gusto kang mangabang og warehouse? Oh, Dong. Maayo magdaga ng ukay-ukay. Kanang warehouse nga, dili lang gud kaayo dako, good. O sige day. Mangita ko. Nalipay kay ko para ni mo bay. Kay after 3 years, nakabangon-bangon na gid mo sa imong pamilya. Lagi bay. Unsaon nga maayam sa muda og negosyo si Joy. Among next project ani kay puhon bay kay makapalit mi og yuta og makatukod na mi og among kaugalingon nga gipangandoy nga bay. O ampo lang. Matuman ra lagi na. Salamat bay. Finally, Dong. Nakabalhin na kita sa bahay nga itong gipatukod. Lagi day. Og kana tungod sa imong kakugihan. Og karon day niya na ta sa bahay nga komportable kay ta. Maog yun, Dong. Kung sa una, pag-usar at kwarto sa atong mga anak. Karon niya. Naana sila tagsa-tag sa kakwarto. Magampo lang kita day. Nga magsigi-sige na ni. Bay, ibalik mo sa tadin eh. Ay, kabla ka bay. Kining kwartahan nga akong isugal karon bay. Extra na lang. Nabaw si Joy? Ah, syempre, wag yun. Hindi pwede may bawo siya bay. Ingaw raming ako bay. Bay, aron, imbes nga naundang na unta kas bisyo nimo, imo na sang gibalikan. Bawi una ko akong pildi bay. Di ini magsilbi na. Yo, sa man nimo pagbawi ana. Ha? Saon nimo? Pastilan. Musugal asad ka. Bahala na ni bay. Bajimar, ako pa nimo, no? Undangan na lang gina nimo. O pasagdi na lang to pildi nimo. Di pwede bay, oy. Naprinda na ko ang titulo sa among yuta o sa among bay. Ayop ka, Jamar! Ayop ka! Sorry, day. Sorry, kay day. Day, sorry. Sugod ka nun! Magkalimtanay na lang ta! Oh, day. Nadyoon ko mga bata! Day, Joy. Husto na! Hindi na ako isugalog balik ang kaugmaon sa ko mga anak kauban mo! Joy. Everybody needs a little time away. Nagkabuwag yun ning Joy tungod sa akong bisyo. Nawa na ako ang tanan. Among bay, yuta, og ingon man ang akong pamilya. Bisag unsaon ako hangyo si Joy nga magbalik mi pero wa na gid siya makigbalik pa nako. Og garon, naa na nga akong asawag mga anak sa laing nasod. Og ako nagpabiling nag-inusara. Dini na lang kutob og dagang salamat. Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Jemar nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagalahan, hard to say I'm sorry. It's hard for me to say